inuman ninyo. Abi pala, gitikasan mo. Ay, mga mag-cook! Unya ka nang. Shata. Wala, reklamuhay ha. Te, tubate. Mga weekly boss. 60 days na, te. 60 days? Kaya kusog-kusog tama, 60 days Kaya na. ninyo 60 days. Kaya! Kaya katong kami, si boss among nagtrabaho may sa ila, 120 days. Basic naman kayo na, uy. Ay, basic na daw, pre. Say basic pa shata, Unahin nagunape. ninyo kay ladies first man eh. Ladies first man eh. Si Sus, Murklap. Tapos na yung masculinity po. Amo una. Ay, gihagit ka, pre. Pakita Gihagit. na ko na sa kamot tungabog tuba na, pre. Nagkamali mo giyagi. Shato na ako na, pre. Shut Shot up, ko pre. no. Shot mo no, pre. Okay mo shot, no? Ow! Miya, pre, oy. Pasikat ka, pre, ba? Nya, kamo na pod. Oh, ituyok na baso, pre. Pre, baso, sila na pod, pre. Siya ka man padulong. Ano? Paano, oh? Tuyok ba? Puti Sa ka, may nagsunod. pre, murag- Hinaya ninyo, oy. Sige, pre, kay gihagit man ka, pre. Imuha na pod ni, pre. Mo mo na akong gusto, pre, ka na maubog ko, pre, ba? Kabalakad, ra kay ligo ng tag-stamina. Matuwa lagi na sila. Kahiya, uy. Ano yung ganahan na mo sa lalaki? Alam, ito kasi mo nang ganahan na sila pala hubog. Kanang gusto mo inom ba? Plastin ta sila, ha? Inyuhan na po niya, Taysa. Ano man? Kanang magsandugo sa takay. Isa raman ta diri, ah. Sandugo? Ay, magsandugo din Oh, naman mama sa na una. ritual basta mag-shotag to ba? Unsa man na? Kuwara na siya mo ni ang tradisyon o ritual sa pag-inom ng magtuba. Oh. Sige, pre. Sandugo eh. Kay bahala ni, pre. Oh, sige, pre. Oh, inuman ninyo. Oh. Oh, inom. Damaka po na, uy. Damaka yung... Sus dama. Sandugo na ritual tradisyon na importante na, oh. Shot. Ikalo yung sandugo, uy. Ni, Di man ko na damak. God, tilawin na, good friend. shato na nako, ha? Shut up. Ang tradisyon. Tradisyon. Kamu na po da? Why reklamo, why? Muna, timailan ba nga kaning... Kuan man na, kumpak man na. Kumpak friendship ba na? Oh, inyuhan na po na, oh. Di lang siguro may magsandugo, uy. Kaya man mahurot og isa ka galon. Mo inom na gihapon mo. Unsa pa? Gano! Wait, ito ka paso. Te, dua ka baso, te. Add-ons. Paman, tubag sa anti, par. Kuy, baso ito ko. Kuy, ano ko? Silaksa ka, dali lang, ha? Kaya po, uy. Oh, nana. Relax ang good mo. Dala preo. Utange. Oh, para dili ha, pantayo naman na linya na sa baso na. Oh. Oo, na linya, oh. Oh, para may kansi sa inyo, isa-isa mo. Abi pala, gitikasan mo. Yati, grabe, karispitado mo, pre, oy. Siyempre, ano man ta, gentleman man ta. Pero ikaw, kung una gusto mo inom ke. Si Kay, mong type. Oh, alam man. Sige, sato na nako ni. Grabe mo inom, uy. Ay, mga mag-cook! Cook daw, pre. Sato pa. Dagang pagmahurot ni. Unya karon, ikaw na po, Kristen. Ikaw na po. Sure, no problem. Basic. Grabe mo shot, pre, bay. Kali, pre, pero kita na po, pre. Aron magdungag na po ni. Kasi klabe po ninyo. One time lang. Pasi club na, pre. Pasikla, pre. One time lang daw, pre. Itong teknik na to sa una. Tiknek, pre. Katong direct to da isupagus, pre. Ale, pre, ato. Ministigan, pre. Pakitanawan ninyo niya. Ale, pre, nga nga. Nga. Ito ba ako? Te, to bate ka ng drink ulyo ka na ni, te. Ato na na, te, ha. Kamatay. Kumusta na kayo mga batos na ako karon, no? Unsa kahaydagan sa ilang sitwasyon karon? Pre. Pre, yan sa idagan na, pre. Di ko makita. Lipong na ko. Ikaw na itanaw. Kamusta man ka? Medyo sakit lang ang ulo, pero ako may tama. Ay, unsa man ni nga. Askil maman sila, pre. Sa ato pa kulang pa. Stang kulang nga, uy. Kulang pa. Pero wak man sila nangahubog, pre. Ngano man eh. Pangutan na daw. Ngano nga mo nahubog? Basic. Unsaon man namo pagkahubog ani kung walay mga gwapo diri. Emotional damage. Yati. Wala pa lagi mo nakahubog. Di ba kasagaran? Kalira man mo mga
mga barag. Ay, alangan sis. Unsa na pagkahubog no, nga wala man may kakitag mga gwapo. History repeat itself. Pauwi na ta next life. Tara, niya ka ni sila. Piktusira na sila. Goodbye, Philippines. Medyo dugay-dugay jud sila na human dito. Pero okay lang. Kampante ko nga successful to ilang mission dito. So ang buhaton na lang sa nako karon, mag-picnic na lang sa ako ah.